Dalan pa nga. Naibo na yung mga stripe. Grabe, dalan na. Maramag ka na sa rating ba? Pag trail na magsugod. Magyagyan ni Trey. Isira na ni Renren kay taas kay Tel. Ha? Lugak lagi. Na, nag-trail naman taan eh. Kaya piti mo na lugar. Dalan pa ni. Murag dili. Dari bagay niya. Allahu Akbar. Bitin mo, sinilas. Ay, sinilas. Uboy, ay. Nawa, nagyud mi ani. Nagyud. Tabang nurse. Trail go, trail. Uy, hamang ka na magi. Guys, kado niyo kalatoy ko ni guys. Ikin eh. Kalagong ko ni. Nasabod ang mga putris pa eh. Nasabod ng mga putris eh. Hamang ka magi na ron. Dira sa bangaga pon. Diri yung takaring agi o aning na bago ra giagian. Grabe na gid ni. Diri agi sa bagong giagian pa yo. Uy! Uy! Kuha sa nila sinunay pang. Kaya nalabtik na yan kanina. Kasi ni, anniversary ni, mag-trail ta. Di ba yun madala sa dataas kay tail oh. Pilit man yun, pilit. Kita rin makahimog ka na ni ba? Ako lang namalig taga Pagadian na nino. Dewa na dayon ba? Ano na? Hello, wala dayon. Balik. Wala dayon ang dalan. Ha? Dabot ni Nandri Bili. Magsulot. Bitaw. Bili na yung motor niya. Kuya, inignaog ninyo ugmaan ha. Ora man eh. Ha? Kini may kinalisuran jud dire. Bi, ako lang kono. Ah, pero lugsungon naman og mawa na problema. Kay dako na gyud kay problema. Kaya problema. Hadlok. Sugag bahon nga gidrio. Ba. Grabe oh. Banginak. Kalasa ni gasolina. Ini lang. Oh, balik. Minat?
Balik ko na ito tanan. Motor, dahil bili no? Wala di, balay di, pang. Na, nag, Sulod man ni di ay. Ay, giskam ta ni ba? Naara din dalan dito. Dalan man din na diyan ang kitibhang oh. Nakuan ta ni ba nalipat? Law uno. Grabe no? Ha? Ano naman ngagi po diri oh. Nalagi pero Pero palugsong naman, di naman problema. kamir kaya sila. Dala guys, napakita ko na itong dalan guys, kanindot. Siya na diha, dalan? Ay, Round yung motor na kagi. pero man lagi di likuanan dito. Kanan dia man. Man, Murag itong gasolina ini ba? Mag-hike lang ta? layo pa magkakaipang. Ha? Layo pa? Layo pa pero mahurot mo gud itong gasolina ini. Murag matalang pagdire. O matalang pagdibalik. Murag ana gyud. Pati ka mga vlogger. Dili man nung danlog ni ang niya. Oh. Murag palanas. No, saro. Hoy! Oh, Hinoo ko. ko na. Di ara pa, anong sa? Pay, diha man pud pay oh, ngani gapon. Ngana gapon lata nga naay nagwiris-wiris. Nga man dyan, mga chinilas ani mabian karon. Kaya na dito yung chinilas. Ito bang? Na kanunoy oh. Kuan man kay kanunoy lagi oh. Kamas man lagi gud iha oh. Uy. Oy! Oy! No ko Lord. Dira. Kami din na tubig oh. Kalugo. So naman ni guys. Grabe ka lisod. Grabe. Diyan ang naitubig agi. Hindi, padulong man nag-umaoy. Tanglog muna kay ihang ligid. Kuan pod. Kadiha sa tubig agi na. Grabe ka jumbo. Suda kayo. Di agi na.
Ikaw pa ay? Wala na guro nagmotor dire. Ah, manasigay. Lagi? Asa? Sulot gasolina na to ani. Up, kajut. Kajut ka. Tuway na pinag... Ay, kuha na na, kay malagputan ka na. May galing, dala kag dagang short. Ang ligid man gud pud ani niya. Diri unta kaning agi papayo. Pikas ba? Wa kay lalubong diri oh. Lalom kay diri? Diri man oh, diri ba diri payo. Gani, pud. Lalom man kay lagi nagyagian ni Nunoy oh. Guys, wala na. Ang namantak ni Juan eh. Gabi eh. Okay, kinukulag gani. Eh! Ulos! Ginamos! Ha? Kuha isa! Oh, wala hinoy malagpot na kanunoy oh kay na may Gi. Wala, ulan naman kaayo. Diyos ko Lord. Bye-bye guys for now kay ulan. Ah, manday po na yung ditalos di ipod. Ay. Ulan na, ulan! Gay. Ang vlogger, wa nang vlogger. Umpak na. Wala na diha, sunahan?
Hike yun guys. Matabag sakay. Nakay tagapagadian ning ari diri? Na may kadina kayo oh. Ha? Layo pa rin to. Layo pa kayo. Wagi po tagtuktok kayo sa bida. Uy, masam sinunoy eh. Ay, careful. Papay! Na. Ay, Ginoo ko Lord. Okay, back to normal. Yeah, mga kajumbaw dara. Mga til. Dala no? Turun dala no? Kana sayo na gina. Hey. Ako na dala na bi. Oh, sama do. Sama do. Nag-astig sa man si Angkol. Dagan ako. Wala ko mag-mic. Wala naman do. Ra. Ano pa kayo? Ra. Kahablapos. Nakalapos gyud. Ara nang hike ng pasayro. Hike ng pasayro. Man dito pa yung ato. Ah, grabe. Dalan pa din. Oh. Grabe. Review o pags. Kasakay gamay. Naog dako. May na lang po ni sa maghay. Kasakay gamay naog dako. Grabe na. Tuwas man dayo. Mo. Ito ba talayo? Haman kato katong green. Oh, ganun na sila. La grabe gamaya na eh. Layo po man day kay. Layo pa day kay baklayo na.
Dagan mga George. Uy, tingala man ko wala man ko init-bit sinilas isuot ang tag-iya. Layo pa man day kaayo. Kaning nagwara ning mga ligid. Taga pagkadian ni oy. Kaya sunod do. Kalusot mo isa rem. Gusto di soy. Taga-pagadian maguruna pa. XRM nga blo. Murag taga-pagadian. Dili guro ka wala man siya magduot. Dili gyud. Sayo man. Kayo. Mahulay gamay. Butas tako. Kansi may ani nakabutas. Ah, no, tama. Ha? Dat. O bagi siya ako ano. O bagi siya nanukod yun. Lahang report. Ila man silong ko. Nga. Wow. Ay na lang. Uy. Ah, magkamar. Oy. Dia agi sa dakong tubig no eh. Dia agi kay na stock siya. Dia agi. Dili pa lang agi. Quarantine. Iwasingan lagi. Mulakaw. Pura o. Suga mulakaw ato niya oy. Sabi na pa'y bata. Napay patag na. Ah, may patag ani nga mura man to bakilid naman kay tong eskwelahan. No, mountain lagi kayo ta. Tupong ta itong mountain oh. Sus. Okay pa ni sila dire. Dili Awa mga ano kung resulta sa tuong ano. grabe samad. Ah. Grabe. Balungol pay. Grabe ka sakit kayo. Nadatuga sa putris. Kini slide ba? Sus mura og gitigbas. Ito nang batang nga magmaon niya o Ah, kamandir. grabe. Ah, grabe mga tiil. Grabe. Na timing sad ni nga ulan-ulan man god.
Pero kung dili ni siya ulan dire, dili man kain ni siya ng danlog jud. Oh. Dili man mga bangag ang dalan. Mm. Pero nga ni laging ulan-ulan. Ah, grabe ka danlog eh. Going to gitalos ni siya mga kajumbaw. Wawa. Kauban ang mga motor. Gali, waning kuyog si Inday. Grabe ha.